negosyante og karne sa karbon nabalakan na nga mahutdan og supply tungod sa kaso sa ASF sa ubang mga lungsod. Samtang presyo sa isda hilabihan usab kataas ang pagsaka. Ani ang report. Anaa sa 290 hangtod sa 300 pesos ang kilo sa kaning baboy sa merkado sa karbon. Dili pa man inguni ana kamahal apan napanglantawan ang daan sa mga negosyante nga mosaka og kalit ang presyo nini. Kini tungod kay limitado naman unya ang ilang supply. Dili naman makasulod sa Cebu City ang mga produktong baboy gikan sa Bagatan nga sagad nila gikuhaan. Palakas sad mi sir oy kay tingay mahutdan ang supply diri sa norte niya asa man mi makuha baboy. Dawalay kapilian ang mga pumapalit. Isda usab hilabihan kamahal. Matod sa mga labasira nga 20 hangtod sa 50 pesos ang aumento sa presyo tungod kay nihit kuno ang supply. Hangin daw. Hangin? Oo, may kuwan sa manumod. Nihit. Mahal kayo ang banira sir, tag 8,000 niya. Musodrag 30 kilos. Ang presyo hinuuyas ni barato na. Kaniabot sa usa ka gatos ngadto sa 120 pesos ang kada kilo. Na may supply daghan. Tingali. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.